Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok ng kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabi man sa gamahan teknolohiya sa internet. Live kamo karon pinagi sa GSAT sa tibok nga Pilipinas. Live usab kita karon sa Facebook sa tibok nga kalibutan. Busa ako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of 70 Adventist Church. Ilalom usab sa padumala sa atong pinangga nga presidente Pastor Roger Caderma o ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares o kang Sir Chimuel usab nga ato usab nga Treasurer. O ayop nga namo sa maayo nga panglabas o taga-antog pagtagad usab mga ato nga mga naadiri no. Naadini si Ate Cherry, si Marcos Antonio Zam, sir, may hapon. O si Lia Makabuhay Abalye sa Malaysia. O nasab din si Jan Gelson Ayad. Maying hapon, Pastor Chris. Niyasab din si Ernie Catayas. Niyasab din si Andy Daniega. Mayong hapon, Pastor Chris. Kusog ayo ulan diri, Mandawi City. Ay, kusog inyong ulan diha. Amo, perting inita din karon. Niyasab din si Boy Japay. Mayong hapon, Pastor. Watching from Valencia City. Salamat ani nga programa. God bless. Arin Oro Rojas. Niyasab din si Nonwe Florencils. Si Edwin Maybano. Mayong hapon, Pastor. Taga pagsubaybay gikan sa Dubai. God bless you. So mayong hapon diha sa Dubai. O I don't know kung sa inyong oras diha. At least naunta mo sa mayong panglabas. Niyasab din si Merlin Lapinig Jurek, mayong hapon Pastor Chris, dalaygon ang Ginoo. Thank you kaayo ning maayong programa watching from Jeju, Korea. Okay? Musta sa Korea atong mga Adventista diha? Si Prince Tanjay, okay? Happy viewing mga kapaglaom og mayong hapon kanimo Pastor Chris. Mayong hapon usab. Niya din si Lini Ondoy, mayong hapon Pastor. Watching from Hong Kong. Okay? Kumusta mo siya sa Hong Kong na linaw-linaw din ang sig strike? Niyasabi ni si Sister Lani Solita Baroro. Sakop usab sa Amber Group. Perting aktiba ani nga grupo. No? Uban usab sa ato nga mga pinangga nga mga kaigsunan. Daphne Licardo Nelson. Mayong hapon, Pastor. Nganha kanimo, Pastor, watching from Norway. So, may hapon diha sa Norway. Okay? Layo-layo na maging ang mga lugar, mga pinangga, pero natay daghang mga amigo diha. No? Labi na usab din sa Ireland, kang Rains Roque. May hapon niya mo diha igsong Rains. Okay? O nausab diri si Jmar Yasay, watching from Canada. 2 a.m. na diri, Pastor. Uy, kadlawon, mata pa ka. Kadlawon, no? No, sabagay, namatay daghang mga pamaagis pagdala sa atong oras. O lipay ko makigimamat sa taga-Canada, nining mga orasa. Dinhi igsuon, atong oras alas 5:04, no? Diya sa inyo, alas 2 sa kadlawon. Okay? So, daghang salamat sa inyong pagsunod nining atong programa. Niyasab din si Prince Jan Gelson Ayad, na din si Merlin Lapinig Jurek, na din si itawag nato og asa nun wala. Misael Ondalok Barrientos, si Fidelino Soliman, Miriti Robino Orbeta, si Jubilin Barliso Tijares, si Ilin Obsiuma, si Jmar Yasay, so nasa din si Boy Japay. May hapon ka natong tanan, no? O may hapon usab diya sa Los Angeles sa kang brother and sister Jay Salcido. Ilabi na usab siya tibok nga pamilya. Og sa dinhi usab sa gitawag nato og kang brother and sister Jag Bautista, no? Uban sa ilang sakop sa ilang church sa Bakersfield International 70 Adventist Church. May hapon ka natong tanan diha. Okay? Na ni ana tong kuan atong si Johnson Llamas American ang atong maayos sa apologetics usab naa sa Hope Channel sa Luzon, no? Paminawan na ang ilang programa.
quality kayo ang dating, no? Unya maayo sad kayo ang ilang mga delivery og tubag sa mga pangutana. Malipay man ta igsoon nga kini ato nga programa na ay naa sa Luzon, na ay naa sa Visayas, naa sa dinhi sa Mindanao, ug sa Luzon ang dadala sa Tagalog nga area kining gitawag natong pangutana pastor or programa dinhi sa gitawag nato kang Johnson Llamas Amican. Usa-usab ni siya ka kining gitawag natong defensor sa ato nga iglesia. Okay? Niya sa dinhi si Freddy Rozipagan Ido, mayong hapon pastor. God bless sa pangutana pastor og sa imo Pastor Chris. Paki-great sa ako igsuon si Lily Ido og iya anak si Leslie Permi naminaw sa imo program na sila sa Iligan, watching from Australia. Kumusta ka mo diya sa Australia, no? Okay, nasa din si Nui Montibon Mahait. God bless, more power. Annabel Tumampos Lagata. Okay, may hapon ni mo diha, no? Na kay mga parinti din sa South Philippine Union Conference na din si Pastor Lagata usab. Na din si Levi's Anakaya. God bless you Pastor, watching from Kugman. Okay? Og niya sabi ni si Jandy Dago. Og na din si GM Shadja, maayong hapon Pastor. As nako Pastor kung unsa ang mahitungod anang mga pagkaon nga halal, kay ang mga MCG ay gaingon nga kusog man daw mangaon mga SDA og halal. Di daw na pwede kay gihandog sa Dios-Diosan. Ila gamiton ang unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 4. Salamat, watching from Pasay. Actually, soon, dili na to maakusar ang mga Muslim. Gamit man kang word nga halal, o ang word nga halal igsuon, moro man ang gagamit ana ato mga igsuon nga mga Muslim. Muslim means believer of Allah, o ang ilang religion mao nang gitawag natong Islam. O kanang word nga halal igsuon, ang atong unahuna pag-ingon nga manok halal la di atong unahuna, pag-ihog baka halal la dayon tungod kay dili kana siya baboy. No, lahi ang word nga halal sa mga konteksto sa mga Muslim. Kay ang halal sa ilaha igsuon, ginamit nila ang ilang pamaagi. Na sila mga pamaagi sa pag-ihaw, sa baka, sa manok, sukwahi sa atong pamaagi. Di sa nato sila maakusar nga nagsimba og Diyos-Diyos. Kay grabe gikaya na sila ka against sa anang mga Diyos-Diyos. When in fact, wala magani sila pagtulunan nga usa ka Dios sa tulo ka persona, kay ila usa ra gid ka Dios nga gitawag nila og Allah. Og grabe ang ilang strength niya na nga mga area. Gani sa mga greetings nila sa ilang gitawag natong shahada, sa ilang mga pag-ampo nga ilag yung gibutang dito usa ra ang Dios nga mao ang Allah. Pero naay mga commonality sa Seventh-day Adventist o sa mga Muslim. Of course, ang dili makaon nato, say for example, sa baboy, di sad makaon sa Muslim. Pero dili tanan nga naa sa Levitical law nga dili makaon sa Muslim. Say for example, mga isda nga walay mga hingbis o kapay, ang ubang area ana gitawag sa ubang Muslim og makruh. Lahi ang halal, lahi sab ang haram. Ang haram, di magito siya makaon alang sa ilaha. Si for example, baboy. Pero kang makro igsuon, ang ilang pag-define nagadepende sa tao, no? Pwede kaunon, pwede sa dili. So kung mayong kag naabay ko susama, yes, naa igsuon. Pero nagkapareho kita sa gitawag og dili mo kaon sa unod sa baboy. Tungod kay kana biya si Abraham, ang duha niya makaanak, og atong makaplagan nga dinhi sa kang Isaac nga side, mao ang claim dito sa mga Hudiyo igsuon, o ang sa pikas mo ang claim dito sa mga gitawag natong Muslim. Pero si Abraham dili to mokaon sa mga mahugaw nga mananap, mao na nga dadala usab sa Muslim. Pero kung mayon ka nga ang pinakaduol nga pagtulunan sa Dios sa langit, mao gid ang Biblia. Kay wala pa ang Muslim igsoon na ang Biblia. Wala pa Quran na ang Biblia. Wala pa na si Muhammad na ang Biblia. Gani di mga balasahon nga akong nabasa nga ubang portion sa Biblia ginakopya manggani sa gitawag natong sa Quran. So imong makaplagan nga sukwahi gid no duhay. Bueno ato sang bugtong kay natay caller. Caller, go ahead palihog. No. Paday Nixon.
Clear na. Oh, go ahead na. Paday na. Pumunta na, Pastor. Go, palihog. Ayan, 14. Uno ng matututo. Unsang nga libro, Exxon? Pinagayas. Pinadiyag 14? Mahitungod sa 1,144,000. Sige, go ahead. Padayon. Padayon, Exxon. Pinagayas 14. 14, unsang nga bersikulo imong gusto nga ato nga hisgutan? Uno o 4. Mahitungod sa 144,000. Ako basahon ha, aron makasabot sa mga naminaw nga wala magunit og Biblia. Unya, mitanaw ako og ania karon diha sa bukid sa Sion, nagtindog ang kordero og uban kaniya ang usa ka gatos og kapatan og 4,000 ka mga tawo nga nanagbaton sa iyang ngalan og sa ngalan siyang amahan. Og nasurat diha sa ilang mga agtang. 2. Og nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit sama sa dinaguok, okay, sa daguok sa daghang mga tubig og sama sa dahunog sa makusog nga dalugdog. Ang tingog nga akong nadungog sama sa tingog sa mga ngalpa nga nanagtukar sa ilang mga alpa. 3. Og sila na nag-awit sa usa ka bag-ong awit diha sa tubangan sa trono og sa tubangan sa upat ka mga buhing binuhat og sa tubangan sa mga ansyano walay lain nakakat-on sa mong awit gawas sa usa ka gatos og kapatan og 4,000 ka gilukat gikan sa yuta. Mao kini sila nga wala mahugaw tungod sa babae sanglit, mga maputli man sila, mao kini sila ang nanagsunod sa kordero bisag asa siya paingon. Kay unsay imong pangutana ni Exxon? Padayon, palihog. Sama na sila o pagdali mo lang sa gikan. Okay, ang imo pangutana, taga-diin sila gikan. Gikan sa yuta, Exxon, ha? Huwag mitanaw ako og ania karon sa bersikulo 1. Diha sa bukid sa Zion na nagtindog ang kordero og uban kaniya ang usa ka gatos kapatan og 4,000 ka tawo nga nagbaton sa iyang ngalan. Ngalan siyang amahan og nasulat diya sa ilang agtang. Okay? Unya, kung imo siyang huruton sa pagbasa, Exxon, gikan din sa yuta. Go, padihod. Follow up. Murag di na madungog, Son. Go ahead, palihog. Yang ko magulas mga si pare ko na pero na. Giyangkon sa mga? Si nga pare ko na. Exxon, mga pari ni sila, sumala sa gisulat sa ikaduhang Pedro, pero dili ni sila mga pari sa mga Katoliko. Kay duha ka klase ang gitawag nato sa pagkapari sa Biblia, Exxon. Katong sa Levitical nga side, no? Gitawag Aaronic priesthood. O kining priesthood nga naa sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 9. Ako masahon, ha? Okay. Ato masahon. O dili kani mao ang Roman Catholic Church. Okay? Ato masahon. Unang Pedro 2:9. Apan kamo mo'y usa ka kaliwatan nga pinili. Ang kahupungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan. Kinsa ning harianong saserdote? Kung sa synonym sa word nga pari. Okay? Gingon ni harianong saserdote, ang nasod nga balaan. So, ang gi-address sa gitawag nato og saserdote igsoon or pare igsoon, mao ang nasod nga balaan. Ang mga tawo nga tinawag. Kay kaniadto manggod igsoon, ang word nga pare nga gisgutan sa Leviticus igsoon, mao katong mga pare nga dili ka kaduol sa gitawag nato og Dios direktamente, kundi moagi sad ka sa pare pinaagi sa imong mga paghalad sa karnero. Karon kinahalad naman ang katapusang karnero nga mao si Jesus Christ, unang Korinto 5:7. So kibali unya nagilis na ang tabil didto sa sanctuaryo, Mateo 27:51-52, wala na tong mga sanctuary services nga gihimo sa pari kaniadto nga siya mo'y mediator. Karong panahon na igsoon, ang gisgutan din sa unang Pedro 2:9, ang mga sa pare nga diin mga magtotoo.
Kay ang pari mangod kaniadto, siya lang ang adunay access sa Dios nga siya ang tigmidjit sa mga tao. Okay? Pero karon wala na ingon nga muduol ka pari na kay direct access ngadto sa Dios. So kibali nahimo kang saserdote na akas nasod nga balaan. So ang tanan nga magtotoo mga gitawag og saserdote. Follow up, Igsoon. Go. Wala na? Kay katong mga saserdote igsoon kaniadto, no? Ang mga gitawag nato og saserdote dili kaning sa gitawag nga nasod nga balaan ha. Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 11. Karon, kung ang pagkahingpit nakab-ot pinaagi kang libi nga pagkasaserdote, so meaning Levitical, no? Dihat na linya. Kay ubos ni ini gidawat man sa mga tao ang kasuguan nganong gikinahanglan pa man nga mubarog ang laing saserdote, meaning to say dili sa laray ni Levi. Okay, dili sa laray ni Levi nga gitawag og Levitical, kay wala naman tong mga gitawag og saserdote nga pamaagi sa gitawag sa mga Levites. Okay, kay naa na may lain nga pare nga gisgutan diri human nga nalangsang na si Kristo. Nagyon diri. Tanang sino sumala sa laray ni Melkisedek og ang usa sumala sa laray ni Aaron. Duha, laray ni Aaron, laray usab ni Melkisedek. Kay kung adunay pag-ilis sa pagkasirduti, kinahanglan adunay pag-ilis sa kasuguan og ang kasuguan nga gi-refer ni katong mga paghalad-halad nga gi-officiate sa mga pare nga mga linya sa mga Levita. Pero karon nga pagkapari igsoon, naa na ang nasod nga balaan, mao na ang gitawag nato og mga saserdote. Ngadiin ang tinuod nga pare tuas langit ug mauna si Jesus Christ. Hebrehanon 8:1. Karon ang lingto nganay sa among gisulti mo kini, aduna kita niining maong labaw nga saserdote nga nagalingkod tuo sa trono sa halangdon didto sa langit. So, laktod nga pagasulti ang imong pangutana sa Revelation chapter 14, wala kini magtudlo sa gitawag natog Roman Catholic Church nga mga pari. Kay ang gisgutan din igsuon, wala mahugawi. Okay? Nagyon diri, nagyon sa dos, nadungog ko ang usa ka tingog nga gikan sa langit sa mas dagguok. Okay? Diretso ta stress. Sila na nag-awit sa usa ka bagong awit diha sa tubangan sa trono o atubangan sa upat nga buhing binuhat o atubangan sa ansyano. Walay laing nakakaton, okay? Walay laing nakakaton sa mong awit gawas sa 144,000. Mao kini sila ang wala mahugaw tungod sa babay. Balo biya ka sa babay nga gisgutan sa Biblia igsoon mao ang iglesia, Epeso 5, Isaiah 6 og gisgutan usab dinhi sa gitawag nato og Revelation. Diya sa Revelation chapter 12 ang babae diha naghisgot og iglesia. So wala mahugawi sa babae niya kung unsa mga butang nga makapahugaw sa mga magtotoo. Kabalo baya ta nagisgutan sa Biblia na ay pagkaon nga makahugaw, dili matawag din mong tawag og pagkaon kay wala gideklara pagkaon sa Biblia. Na ay mananap nga hugaw ug naay mananap nga hinlo. Ug katong mananap nga hugaw nga gisgutan sa Leviticus 11, mauto ang mga mananap nga gidili sa Ginoo nga ipakaon sa tao. So kung ang usa ka magtotoo na hugawan sa mga pagtulunan nga dili iya sa putli nga babae. So mayong kabilin iya sa puti nga babae, meaning mga wa nagsubay sa kasuguan sa Dios. Bueno, kung nakay follow up inson tawag lang mo aron matagaan nato og mga detalye. So na dinhi mayong hapon pastor, as nako pastor kung okay, 5 minutes na nabilin sa alang sa first portion nato, no? Bali ta atong sa iyang pangutana gani mahitungod sa Muslim sa ato naman tong gitubag igsoon kung naa kay mga follow-up palihog tawag lang aron matagaan nato og pagtagan. Dan Jasper Tan, mayong hapon Pastor Chris. God bless sa imo work. Ayaw mo kalimot igsoon na i-share kining episode aron sa ma-bless ang uban. Lewis Anakaya watching from Kugman. Niyasab din si Freddy Ru, si Pagan Edu. Maayong hapon Pastor, God bless sa pangutana Pastor ug sa imo Pastor Chris.
Okay, niya sab ang gitawag nato dinhi si Orbel Kapilitan Morales. Hunyo, Pastor, mangutana ko ngano man nga dili man uniform ang stand nato nga hitungod sa 144,000 og sa dakong panon. Kay ang uban moingon man nga ang 144,000 o great multitude same lang, tinuod ba ni? Ikaduha, about sa 24 elders, ang uban moingon nga binanhaw kauban ni Kristo gidala sa langit o ang uban moingon nga they are angel. Unsay tinuod ani, Pastor? Please paki-explain. So ingani mga pinangga. Mahitungod sa 144,000, adunay statement gipadagugawas ang spirit of prophecy niya na dili na angay nato na siya lalisan, kay dili na makahatag og dugang nga espirituhanon sa ato nga kaugalingon. Okay? Og ang iya sa General Conference and Exxon, walay General Conference incision nga giaprubahan nga mao ni ang atong stand sa Seventh-day Adventist. Tinuod igsoon nga adunay na ay mga pagtulunan nga nabahin, no? Lain-lain ng mga pagsabot. O dili lamang na sa Seventh-day Adventist. Nausab na sa ubang mga reliyon. Bisag asa nga reliyon igsoon, na sila'y mga pagtulunan nga gitawag na itong mga gray area. Okay? Dili ingon wa naghatag stand kay sa Bible magud igsoon. Kung imong basahon ang Daniel 12:4. Daniel takpi una ning basahon. Mga tao mo dagan ngadto nga ni ug ang kaalam mo uswag. So meaning to say, it is a progressive, no? Dili tanang punto dinhi igsuon nga dili kanang gitawag nato dili progressive ni siya. Kining 144,000 gi-consider kani siya nga progressive. So tama imong giingon, adunay mga 70 Adventists na gunahon na nga ang 144,000 lahi ang great multitude. Ang uban moingon nga ang 144,000 kabahin lang tipik sa gitawag na to great multitude. Nasa moingon igsuon nga ang 144,000 o great multitude maura na siya. Pero moingon ko sa kadaghanan sa mga layman kasagaraan ng mga pangunahuna, lahi ang bueno natay caller. Atong dawaton ng caller. Caller, go ahead paliog. Pero makapunta ito. Maayong hapon na sab. So, nako panguta na pastor, kanang sa Genesis sa City, Okay, nagpakasala? dili kanang gingon diha nga nakapabasol sa Dios ang pagbuhat niya sa tao sa mga mananap. Lagi, ang context na nagpakasala na mugod ang tao. Ato basahon igsoon ha. Oo. Okay, So, ang panguta na, size. Oh, ato sang basahon ay itsa nimo pangutan na rumasabtan sa mga naminaw usab. Okay? Size. O nakita ni Jehovah ang pagkadautan. So morning gitangyon ako nga pagpakasala. Nakita ni Jehovah ang pagkadautan sa tao sa yuta, dako og ang tanan nga pagpamalandong sa unahuna sa iyang kasing-kasing lunlun nga kadautan lamang. Og kini nakapabasol kang Jehovah nga gibuhat niya ang tao sa yuta og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. So unsay imong pangutana igsoon? wala yung sa ibuti pasabutan na pastor, bayo nga, unsa na ito pagkuhan ba, pangatarungan nga nakapabasol sa Dios ang pagbuhat niya sa tao sa mga mananap. Okay, mo tubag na ko igsoon? Wala sige, okay. Ang word nga kining gitawag natog nakapabasol igsoon, gikan sa Hebrew word nga nakam. Kini man gud nga Hebrew word igsoon sama sa English. Na English igsoon nga daghang kahulugan nagadepende sa context, depende sa paggamit niini. For example, watch. Yung kag watch your step, di ba? So mingo nga bantayan nimo ang imo nga lakak, okay? Nasa gingon diha nga watch nga relo, di ba? So adunay word igsoon nga daghang kahulugan. Okay? Kining nakapabasol nga gikan sa Hebrew word nga nakam, daghan ni siya og kahulugan. Usa sa nakahulugan na ni kining word nga repent. Remember igsoon ang Hebrew nga original mauto ang inspirado nga dili masayop. Pero ang mga translator nga nag-translate gikan sa original nga dili masayop, ang translator dili ka makaingon nga sila mga inspirado nga translator. Adunay panahon igsuon nga sila masayop. Okay? Mamangani sa mga translation igsuon, gi-categorize niya sa tulo. Okay? Number one, na pag-translate ana igsuon nga word for word,
Number 2, pang-translate ana gitawag natog torforthos. Ang number 3, ang translate na nga idea for idea. Mayroon kay word for word example niya na ang King James Version, ang New King James Version. O kanang gitawag na thought for thought, example anexon ang revise. O usab, kining gitawag idea for idea, ang example niya na igsoon, mao na ang gitawag og Living Bible o Tyndale Bible. Now, imong makita nga dili inspirado, daghang dili inspirado nga mga translator. Now, nahitabo lang nga ang nag-translate ini, iyang gipili ang word nga repent, of which nahimo siya nga nabikil siya kay kung imo maguntan-ahon ang Biblia igsoon, ang Dios walay dagta sa pagkasayop, dili magbasol. So nahitabo din nga nagbasol ni. Actually ang ubang translation na igsoon, sorry. Sa uban ini na naguol ang Dios nganong iyang nabuhat ang tao. Not necessary nga nausab siya kay nakapabasol sa iya. Kay nga ni igsoon, naapag yung mga words sa Hebrew igsoon, nga walay equivalent sa ato nga pinulungan rong panahon. Huwag mo na atong bantayan igsoon, no? Say for example, kining word nga love, ang word nga love igsoon, pag iwag I love you, the same spelling yung kag I love to eat. Okay? Gamay lang, 1 minute na lang, kay nagsingya sa atong kauban nga time. So, meaning, sa usa lang ka word nga love, usara ang English. Pero sa Greek, na daghan, ay pelos, ay gitawag og agape, na eros. So, dili gid mo makakuha kag equivalent sa Cebuan. Okay? So, ang nakatranslate, nakapabasol. So, kung ang uban translaton, pasulaton na ni, ang Diyos nag-uol, nganong gibuhat niya ang tao. So, mas arang-arang siya nga gitawag na tog translation. Okay? So, ingana lang kung ikashare sa imong gusto, gawas kung naa kay follow-up, kung gusto ka more follow-up, tawag lang og balik kay naabtag kita sa break sa first portion. O balik kita karon tudod. Sa atong pagbalik, ako i-greet ang ato nga mga kauban diya sa Estados Unidos, kang brother and sister J. Salcedo, o usab sa kang brother and sister Jag Bautista, nga na dinhi sa Bakersfield International Church of Seventh-day Adventist, no? O sa iyang pinangga nga asawa o sa iyang mga anak. O usab kang Range Rocky dinhi sa Ireland, may hapon kanimo Brad Rains. O labaw tanan kang usab kang igsuon nga Rex Gonzaga uban siyang asawa. Na din siya sige gisimba sa ato nga church o dako usab ang iyang gitawag og na-share nga mga pamaagi aron sa pagpalambo usab sa ato nga iglesia. Bueno mga pinangga, no, tawag mo o tagaan na to og pagtagad ng inyong mga pangutan. Ana din si Uni Verano, God bless you, Pastor. Niyasab din si Junjun Mizias, praise God, nakaabot gyud ko. Na din si Rodolfo Canones, naaman ko diri sa Kingdom of Saudi Arabia. May hapon usab kang Shevari Villases Ricanya, may hapon nimo diya siya na sa Middle East. Adini si Rodolfo Canones, mayong hapon diha nimo Pastor Chris. God bless sa imong program na ako pangutana bahin aning magsimba sa laing church sama sa born again nga usa ko ka SDA maayo ba? Wala may dautan nga nakita nako diha igsuon nga muduaw ta sa ubang mga simbahan. Pero be sure lang strong ang imong faith, lalo mo imong nahibuan sa Biblia, kay clever ba gyud sad ang gitawag nato yawa. Pero wa ko nakita nga sala nining mga puntuha. Pero mas maayo gyud nga kumusimba ka dito, maka-influensya sad ka og taga-born again nga madala nato sa ato nga iglesia, no? Dili ingon nga kita mo'y na influensya. Ako naman nabantayan kasagaraan igsuon.
dili lang malain lang uban ha, anyway wa man ko ginganlan na uban igsoon nga na missionary sa asa nga na missionary sa bukid ba nga pag naog sa syudad na impluwensya na hinuon sa mga taras dito, okay man nga imo nang gamiton dito ra sa bukid, pero pag abot sa syudad butangan na nimo og mga pulsiras ang imo nga paa kay mao lagi na kultura didto, so makita sa mga kaigsuonan umangon kaigsuonan siya nga Adventista ni dili. So mura o hinuon nga kita nay na dala sa gitawag ilang kultura, no, nya gidala nato dinhi sa syudad. Hinon di man sa nakong basol kay ila man na nasa iban pagkumusta nga ang kinumustahan mora nag-iyasad sa Islam nga pag magkumusta ang ilang kamot ibutang nila sa dugad nga dili man na mao ato nga kultura, of which ilasad na siya, no, pero labing mas maayo gyud unta kung unsay kultura sa Seventh-day Adventist mo nay ato nga ma-share ngadto sa uban. So ang ako punto ani mga pinangga wala may sala mo bisita ta sa ubang simbahan, pero at least kita gid unta sab ang maka-impluwensya, dili kitay na-impluwensya usab anila, no. So salamat usab nimo diha igsuon sa imong pagpaminaw, no. Bilang mo balik tagamay itong sa 144,000 kay wala man nato to siya matapos, no. Sa busa dili ni siya mauang iya sa gitawag nato og Roman Catholic tungod kay kung imo tan-awon ang Revelation 14 man imong pangutana, balikan nato ang Revelation 14 na magud sa gitawag og Revelation 14 verse 12. Nag-ingon nini ang Revelation 14 verse 12. Basahon nato. Okay? Ani-ani ini ang agda alang sa pagkamainan tuson sa mga balaan sa nanagbantay sa sugo sa Dios o sa tinuhuan ni Jesus. So, naamagod dinhi nga nagbantay sa sugo ni Jesus. So, ang punto mo ni kung ang kuno ni sa gitawag na itong Roman Catholic Church, kanos aman sila ningtuban sa kinatibuk-an sugo sa Dios. Nga pag-ingon og napulo ka sugo, wa man sad sila gingon nga napulo ka sugo, giwala na. Ang ila-ila maging gihapon ang napulo ka sugo, namagay na silang katekism. Nalay usa ka punto didto nga ilang giusab. Ang ikaapat na sugo, gihimo nilang ikatulo, ug ang adlaw ipagpahulay nga ikapitong adlaw sa simana, gihimo nilang unang adlaw sa simana. Naka-violate sila sa kamatuoran sa Biblia. Nga naman, nga ni, asa man din na mabasa ang napulo ka sugo? Dito sa Old Testament. Okay? Unya asa man sa mabasa ang unang adlaw sa simana nga adlaw sa pagkabanhaw dinhi sa New Testament. Nganong ato mang-insert ang unang adlaw sa simana nga naa sa New Testament didto sa napulo ka sugo nga naa sa Old Testament. Unya atong i-claim nga mauna ni ang puli sa ikapitong adlaw sa simana, ang unang adlaw sa simana, nga wala man maghisgot ang New Testament niini nga mauni ang puli sa ikapitong adlaw sa simana, ang unang adlaw sa simana. Kay kung mao pa nay puli igsoon, naanta tay mabasa nga ang apostolis nagbalaan, nagpahulay o nagpanalangin ang Dios niya ng adlaw. Wala man tay mabasa. Wa man gid tay mabasa igsuon nga nagbatasan si Kristo pagsulod sa sinugo matag unang adlaw sa semana. Wa sa tay mabasa nga ang apostoles human sa kamatayon ni Ginoong Hesus ug nisaka na sa langit. Wa tay nabasa nga diin ang mga apostoles nagbalaan sa unang adlaw sa semana. O how come nga ang unang adlaw sa semana nga mong adlaw sa pagkabanhaw nga mabasa sa New Testament imong i-insert didto sa Old Testament? Ga-violate ka sa prinsipyo sa pagsabot sa balaang kasulatan. So, dili na siya mahimo. Ikaduhang nga punto mo ni, ang mahitungod ng pagkulit sa larawan. Giusab sad ang mao nga mga pagasulat niya na it appears na igsuon nga diha na ang gitawag og larawan, wala na ang word nga pagkulit, nawala na ang prinsipyo nga bisan dito sa dagway nga naas langit, di siyuta ilalom sa yuta. So, ato na lang ding i-jive nga dili tanang larawan sala kung simbahon. Kay adunay duha kuno ka klase nga pagsimba. Pagsimba nga adorasyon o pagsimba nga binirasyon. So, nakabayulit kita sa gitawag nato nga prinsipyo. So, dili nato mabutang nga kining 144,000 mga pari ni na iya sa Roman Catholic in the first place, duwa sila nagbantay sa sugo sa Dios sa ikapat nga sugo. Bueno natay caller ato sang dawaton ang atong caller. Go ahead, Igson. Na ako'y pangutan na pastor. Go ahead, Igson. Sa buhat 20, versikulo 28. Okay, 20-28 nga mahitungod sa
iglesia sa Dios? Murag kapila naman ni mga pangutana dire. Sige, Pre Nixon, sa imong pangutana. Murag na, okay, go. Ang nakasulat diha, iglesia sa Dios. O lagi. Nganong dili man si Adventist. Murag kapila naman nagibalik-balik sa ako, adin ni Igsoon. Okay, pero anyway, ato ni siyang tubagon. Kining word nga iglesia sa Dios Igsoon, dili ni mao ang proper noun. Kung proper noun na Igsoon, pwede niya nimo iparehistro o igno nimo kamina. Okay? Ang problema magud Igsoon, descriptive noun siya. Mayong ga-describe sa tinuod nga taras sa iglesia. Wa mag-ingon nga ang tinuod nga iglesia mauni ang ngalan. Bantayan ninyo. Kaysa pagbasa sa Biblia, dili siya proper noun, pero sa dihang giparehistro na nila sa Security of Exchange Commission, nahimo ng proper noun. Ikaduha pa, adto ka sa Security of Exchange Commission, pertindaghanas na gamit sa word nga Iglesia sa Dios. Wala pa na silang Suryano igsoon nanay nagparehistro. Gani, way back sa 1840s, okay, ngadto na sa 1860s, na ay mga tao igsoon nga gadala-dalaan ang word nga Church of God. Wala pa si Suryano. Okay? Nya ikaduha pa, how come nga naabot kang Suryano nga si Suryano naa din sa Pilipinas ug ang naa dire sa buhat 20 sa dito ni sa kuan sa konteksto dito sa Middle East. So dili gid siya mohaom, no? Ikaduha nga punto mo ni, ang Church of God nga descriptive noun nga gisgutan nga dili proper noun, nagbantay sa adlaw igpapahulay. Wa kay mabasa nga ang Church of God nagbantay o nag-obserba sa unang adlaw sa simana. Okay? So, kibali igsoon, nahimo ni siya nga descriptive noun nga ga-describe. Na kumiyong ka nga unsa mo gyud ngalan sa tinuod nga simbahan kay namay Iglesia sa Dios. Asa may sakto ani? Iglesia sa Dios, Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Ginoo, Iglesia sa Bato, Iglesia sa Kamingawan. Asa mo gyud sakto na? Kung pananglitan na magprehisto ang Iglesia ni Kristo, nasayop sa lugar ang Iglesia sa Dios. Kung pananglitan na nagprehisto ang Iglesia sa Dios, nasayop na sa dangalan ng Iglesia ni Kristo, wala maglali sa ang mga tao. No? Naingani, aton tanawon ang Biblia. Ang Mateo 16:18, mauna ang panahon sa pagtukod, pagdeklarar ni Kristo nga naa siya'y iglesia nga iyang gitukod. Mateo 16:18, kay ikaw si Pedro og nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Okay? Ang pangutana, hurutag basa ang Mateo 16, kabasa ba kaginganlan ang word nga iglesia? Wa kay mabasa nga ginganlan. So kibali igsoon, ang pagpangita sa tinuod nga ngalan dili pinaagi sa gitawag og ngalan. Okay? Wa tay mabasang makaplagan nimo ang tinuod tungod sa ngalan. Atong tanawon, Mateo kapitulo mao nga 20, no? Gani kung imong lantawon nga ang bala ang kasulatan igsoon, sa bunga maila mo sila. Okay? Mateo City 20. Atong tanawon aron makita nato. Nag-ingon ba niya sa ngalan maila mo sila? Atong tanawon, City 20, sa ingon ni ana mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Magunsa mo nang gaggadala kag ngalan sa Dios, unya ang bunga wala diya. Masinupakon sa kasuguan sa Dios, naaba na. Yes, sumpayan natos magbasa, versikulo 21. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo. Na mag-ingon Iglesias Ginoo. Okay? Dili ang tanan ako magaingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naas langit, daghan unya. Okay? Ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo. Daghang dakuan silang pangalan. Tanawa, nasa mo ang ngalan, Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Dios, Iglesia sa Bato, Iglesia sa Kamingawan, uguban pa ng mga iglesia nga gisgutan niya. Kung sige ngon dili,
Daghan unya ang magaingon kanako ni atong adlaw Ginoo, Ginoo dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan ug na nagpaggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan ug nagahimog mga daghang milagro tungod sa imong ngalan ug unya magaingon ako kanila wala ko gayud kamo ig kaila. Nganong wala maili? Daladalas ngalan. Nganong wa maili? Tungod kay wa magsubay sa kabubuton sa Dios. Ug unsay kabubuton sa Dios? Of course, kining balaang nga kasulatan. Of course, ang Holy Spirit. Of course, ang iyang pinanggang anak. Of course, ang sugo sa Dios. O kung imo ang tanaw ng Salmo Kapitulo 40, versikulo 8, makita nimo dinhi ang giingon usab. Atong basahon. 48. Ingon siya diri. Nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Diyos ko. Oo, ang imong kasuguan aniya sulod sa akong kasing-kasing. Magunsa man nagsigig angkon-angkon, unya nagasupak sa adlawng ipapawlay nga mong ikapitong nga adlaw sa semana. Nagakaon sa mga mahugang butang nga deklarar sa Biblia. Unya moanggon ta og Ginoo, Ginoo. Ya? So, wa magingod diha. Mailhan mo sila sa ngalan. Kung dili, mailhan mo sila sa bunga. Kay ang bunga, nagasubay sa kabubuton sa Dios. Pero katong nagdala og ngalan nga, Iglesia sa Dios, Iglesia ni Cristo, Iglesia daghan nga gipanggadala, ang nahitabo igsuon, gagaon sa mga mahugang butang nga gisgutan sa Biblia. Nagsunod sa adlaw nga Domingo nga wala gisugo sa Biblia nga mauna ni ang puli sa adlawng Sabado nga balaan ig papahulay. Okay? Balik nimo diha John, follow up kung napakaya. Okay, mura og yan naman balik-balik naman ning gipangutan anyway basig lahi na sadto sa nga tao kay na ako na matikdan kaning uban ba hilig kay mag-record unya ibangga dayon. Mo man ay intention sa uban nganong gabalik-baliko nilang pangutana kay tanon nimo nga mga episode ilang ipang-record ang ilang mo tanaw bikil ni siya o bikil di gid mausab ang mong pagtulon anig zon. Aning mga butanga wala gid sukad nausab kana nga mga pagtulon ana. Okay? So bino tawag lang mo igsoon kung aduna mo yung mga kuan query. Na dinhi si Tapfan perting igua. Okay, salamat usab diha. Na si Daphne Licardo Nelson, amin pastor, kitang nagsangpit, nag-alagad sa Ginoo, ipakita nato ang atong buhat sa pag-ilan nato ang Ginoo sa ubang tao. Nasa dinhi si GC Dayaday, ug nasa dinhi akong pinangga nga rumit, Mimi Guarin Bacalares. Nasa si Dong Liu, God bless pastor sa imong programa. Ana Abi Kaagay, mayong hapong pastor, God bless sa imong programa. Daphne Licardo Nelson, nindot jud kaayo ang pagduol sa Ginoo ug likayan na ang pagpakasala. Salamat ani pastor kining imong live about sa Ginoo kay sa usan ni kanamo sa pagduol sa Ginoo. Okay, Uni Verano, God bless. Junjun Mesias, praise God, nakaabot yun ko. Okay, salamat igsoon no. Niya din si Hazel si Palomar, nausab din si Nom Montibon Mahait, Merlin Lapini Juric, Daniel Alipuyo, Roel Diases, Vic Joe Angelo Tamuriti, Choco Rolls Kumbi, Harold Kin Bermudez, Odani, Rex Palungo, Junjun Mesias, John Rib Opitan, Jan Jelson Ayad, Rachel Temple, Kakyarika Chido Toji Kata, Prince Japay, niya din si Dungliu, Orbil Kapilitan, Morales Hunyo, o niya sab si Eileen Luta Chin, Parjkad. Guban pa, no? Bino, igsoon, kung ano na po may mga pangutana, tawag lang. Okay, niya din si John Kumbong pangutana, di ba, Pastor, lahi man ang kalendar sa panahon sa Ginoo? O panahon karon salamat ba pariho ba ang Sabado kaniadto karon salamat. Bueno natay caller go ahead palihog. May nga pang pastor. May nga po usab. Na ako pangatana pastor unsa may atong kasiguruan kanang ikapito nga adlaw ipagpapahulay Sabado unya kay wala pa man kalendaryo. Igsoon, number 1, naanay kalendaryo. Ang Biblia nagisgot na daan ng kalendaryo. Kung imong tanaw ng history, Igsoon,
Naanang kalendaryo sa gitawag natong Egyptian calendar, Babylonian calendar, naana ang Hebrew calendar. Wala pa mataw si Kristo. Unya, pagkatao ni Kristo igsuon, wala maghatag og correction si Jesus Christ nga nangasayop kini mga kalendaryo nga diin ang Sabado, Domingo unta. Walay correction si Jesus Christ. Pagkatao ni Jesus Christ igsuon, naana ang Julian calendar. Kaya ang Julian calendar igsuon, naana sa mga 44 o 45 BC. Okay? So naana ang 365 days and 1/4. Okay? Pag-abot sa 15th century igsoon, naalay correction nga nahitabo nga gitawag natong reform calendar. Kay tungod kay gibase nila, gidrop nilang 10 days tungod kay nahitabo naay short nga pag-counting tungod kay instead of 365 days and 1/4 na ay mga minutes og seconds nga pag-accumulate sa minutes ug seconds nahimong 10 days. So adunay correction pero wala madisturbo ang weekly cycle. Ang ikapito nga adlaw kaniadto maora gyapon nga ikapito nga adlaw og gitawag nila og Saturday. Now, giunsa nato pagkasiguro? Sigurong siguro kay walay dagko nga reliyon nag-object. Okay? So kay walay kalendaryo dagko nga nag-object, meaning to say walay sayop. Naiha naman kakakita sa mga kilid-kilid ba, mga tambay-tambay nga mga argumento, ay, labi na sa mga Catholic faith defender nga, I don't know kung asa sila, dapat iseminar sila sa mga ilang mga kadagkuan kay nag-division sa ilang mga pangatarungan. Ang mga kadagkuan, aminado, mismo ang Papas Roma, mismo ang Vatican, aminado nga ang Sabat sa Biblia mao kana ang Saturday ikapito nga adlaw sa semana ug walay dictionary so far nga standard katuhuan nga dictionary nga nag-ingon nga ang Sabat Domingo, ang Sabat Lunes. Majority sa mga kasaligan nga dictionary igsoon moingon yung ikapitong adlaw sa semana. Wala mismo ang mga bugat nga mga Protestant nga Lutheran, Protestant ba na? Methodist, Protestant man na. Yung kaya Protestant igsoon katong diha ka ni adto gid sa pagprotest. Okay? So ang Seventh-day Adventist Protestant ba ay ginabutang sa uban nga Protestant pero ang reality remnant church na siya. Okay? So imo makita walay nag-object igsoon. Padayon igsoon, follow up. Wala na, Pastor. Dagan na salamat. Sige, dengan salamat usab nimo diha igsoon, no. Wala man gyud nagprotest si Angelo Peria sa Quezon City. Wala man gyud nag-object. Mabitang natingala ko nga. Kanang argumento sa uban naram na sa mga kilid-kilid. Dili siya maayo kay dili naman siya nga nakasubay sa mga pamaagi bitaw sa pagtuon sa sakto nga pamaagi sa pagtuon sa Biblia. Okay? So niya dinhi si GM siya ha. Maayo kaayo og klaro kaayo pastor, pag-greet ko pastor sa ako papa nga si Beltran A Maribuhok diha sa Maramag Bukidnon nga permi pud magsubay sa imong programa. Thanks. May hapon diha igsoon no Beltran. Ug niya si J Sukalkaga di kulungon good PM pastor di ba sala ang magsundalo. Okay, daghang salamat. Kumusta? Labi na usab kang pastor di kulungon no dinhi sa Western. Ang punto mo igsoon dili ba kuno sa laang pagsundalo. Nya, sa Biblia igsoon ay daghan sundalo. Nay sundalo si David, nay sundalo si Solomon, nay sundalo si Saul, nay sundalo si Rehoboam, si Jeroboam sa niyang pagabahin. Na ana permi naundang lang ang pagsundalo igsoon sa katawhan sa Dios kaniadto sa panahon nga nailog na sila dito sa laing nga nasod kay siyempre kung nailog ka sa laing nasod ay paghimo nimo sundalo kay ang nag-ilog nimo mo ni sundalo. Okay? Now arita sa Roma chapter 13, no? Imo sa makitaan diha nga adunay pagrespeto si Apostol Pablo sa mga kadagkuan mismo atong mga sundalo nga gihubad niya nga naay mga pinuti o naay mga armas, no? Pero sa atong kapanahon mo manang Armalite. Now tingali mo ingon ka nga mupatay man gud na pastor. Okay, diha ra man gid ang issue sa pagpatay. Kaya ang pagkasundalo igsoon wala may issue sa pagkasundalo. Duha ra ang issue sa pagkasundalo sa Adventista. Number 1, ang pagpatay. Number 2, ang pag-duty sa panahon sa adlaw pagpahulay. Now, ako ikatambag mo ni, kung nagplano ka nga magsundalo, ayaw na lang. Kay lisod ba gyud? Kay
pag training ana na training nga Sabado, dibikin lang sa imo daan. Pero katong mga tao nga naana di sa sundalo, nga nahimong Adventista, kani mga tao nga sa ilang pagasundalo ay pa nila nakaplagan ang kamatuoran. Okay? So wala to sila'y problema. Kaya nga naman nakahangyo. Daga kung nahibuan nga mga sundalo nga ang ilang duty nahangyo nila, nabaylo nila sa ilang mamigo. Ang uban sad nga mga sundalo nag-duty sa hospital, wala na siya problema igsoon. Okay? So nagadepende sa mga konteksto. Pero alang niya itong bag-o pa musulod sa sundalo, ay na lang kay basing maglisod ta sa ato nga pagpangalagad, no? Now mahitungod sa gitawag natong pagpatay diya sa sundalo. Dili nato sila mahukman igsoon, gawas ang Dios lamang ang mahukom. Wala tay kapasidad sa paghukom sa mga sundalo nga nakapatay karon. Pero definitely katong sundalo nga nakapatay out of duty. Adiin wala sugo sa gobyerno, wala nagamit sa gobyerno kundi nakapatay siya kay uban gamit nila sa dinautan. Sure naman gito siya nga dili gito siya maayo, no? Labag gina sa tubangan sa Ginoo. Pero katong mga sundalo igsoon nga tungod sa ilang duty sa ilang pagdipinsa sa ilang kugalingon, nakapatay sila igsoon. Nay daghang klase sa word nga pagpatay dinhi. Dili ka na mao ang word nga pagpatay sa gitawag natong Exodus kapitulo 20 nga naging you shall not kill. Kay kung imo i-translate ang word nga you shall not kill, ang daghang theologian mingon nga ang word nga you shall not kill, ang proper kuno nga translation ana, you shall not murder. Kabalo ka kung say murder. Murder means premeditated killing. Dili kay nakapatay ka tungod sa pagdipinsa sa imong kugalingon. Kinabi nakapatay din ni igsuon nga nagdipinsa sa kugalingon nga wala pa kasad-a. Okay? Wala pa kasad-a ang ilang nabuhat sa gitawag na tuog paghimo niya na pagdipinsa sa kugalingon. Nila ito basahon kay malangan ta. So gitawag na siya igsoon tulo ka klaseng Hebrew word ang word nga pagpatay na gitawag na to 5 minutes ang nabilon alang sa atong programa. Na kining dinhi sa Exodus kapitulo 20 igsoon, gitawag na siya nga klase nga pagpatay. Gitawag kaning na harag, na gitawag nato og muth, og na gitawag nato igsoon na ato i-check ang Biblia para ma-sure nato igsoon kay sayang uban magunahuna nga tinuod baka ni gisulti ni Pastor Bacalaris, wala baka ni siya gatawag nga gitawag nato og gatumo igsoon nga anang mga puntuha. Now, kung imo kwaon ang gingon din sa balaan nga kasulatan, for example, ratsak. Kanang ratsak igsoon, mao na ang murder. Mao na nakasulat dito sa Exodus Kapitulo 20. Pero mingon gani kabuyno natay caller. Caller, go ahead, palihog. Ayo, sabi, Pastor. May gabi usahan. Ako'y pangutana, Pastor. Padayon igsoon. Ano bang namangod mga tao nga ang sumungkan sila? Nakaibalo na sila sa Sabado, ikatitong adlaw, pero Pren. Mura na putol, no? Ang iyang punto igsoon. So, balik ta, no? Balik ta sa gisgutan diya sa Exodus 20. Kaya Exodus 20 igsoon nga, you shall not kill. Ang Hebrew word na is ratchak. Okay? Meaning, you shall not murder. Na isa ka word igsoon nga patay gihapon nga gitawag na tugmuth. Ang muth igsoon, ang gisgutan na is judgment. Okay? Ang example ana igsoon na nasa gitawag nato og Numbers chapter 15. Nasa gisgutan igsoon nga patay gihapon igsoon in the context of war. Kanang gisgutan sa 2 Samuel chapter 1. Ang word ana is harag. So ang mga sundalo igsoon in line of duty dili nato sila maakusar nga ratsak to. Gitawag nato og premeditated killing. Mao na nga di ginato sila mahukman. Ang stand sa Seventh-day Adventist igsoon, tuguti nga ang Dios mooy mohimo siyang mga pamagi kay siya lamang ang nahibalo sa kasing-kasing gunahuna sa tao. Dili nimo siya mahukman. Pero sure na igsoon yan tong mga tao nga nagagamit sa ilang pagkasundalo, ilang pagkapulis sa dinautan nga pamagi. Drugs, pangwartas kadalanan, uguban pa, sure na siya nga di gina kabubuton sa Ginoo. Pero itong mga pulis nga
mga buutan, daghang biya pulis nga mga buutan igsoon. Sundalo nga mga buutan nga nagsubay ra gyud sa mando sa gobyerno. Wa gyud to siya problema. Kung imong basahon ang Roma Kapitulo 13. Busa, mahitungod sa pagkasundalo igsoon, kung nakapatay siya in line of duty, ang Dios na ang nakabalo niya na. Dili na ato nga mga pamaagi. Kaya di na to siya maakusar sa Exodus Kapitulo 20, you shall not murder, gikan sa Hebrew word nga razak. Okay? Daghang salamat niya na igsoon nga punto. Hope Channel Philippines, please lower the upstream bitrate. Our uplink cannot accommodate more than 2 Mbps. Thank you. That's why live information keeps showing every time the bitrate is not compatible on the servant end. Anyway, wala kay bang kaagan ini so nato nang ihatag sa ato nga technical department. Bino ako ding ipahibalo sa inyo, hapit na gyud kaayo mulusot ang atong lamdag sa kamaturan. Aduna lay usa ka instrument nga wala pa nato napalit, na natay mixer, na natay sound system, na kompleto na. Ang ato na lang, ang kulang na lang ato mao ang camera, no? 2 minutos ang nabilin. Ang kurang na lang ginato igsoon mao ni ang camera nga mabutang nato. Anyway, ang Ginoo man gyud mo provide anang mga dapita, no? So gitawag na tog lamdag sa kamaturan, no? Live diri sa Hope Channel ato sang ipasa din sa lamdag ang mao nga mga puntog nasa mga programa dito sa lamdag sa kamaturan. Bueno, daghang salamat, no. Ako great ang ato nga mga igsuon diha sa Los Angeles, no. J. Salcedo, Mr. and Mrs. J. Salcedo, Mr. and Mrs. Jag Bautista, dinhi usab sa Bakersfield sa mga kaigsuonan dinhi. Ug usab kang gitawag nato og Rex Gonzaga. Bueno, dinhi lang sa Hope Channel kay Gian de Oro City sa ngalan sa mong station manager Sergeant Janser Calibud, ug usab kang sa ato communication director Pastor Hisbon Boscato, kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan, moray angay nga mabuhi. God bless at magampo ta. Daghang salamat o Diyos sa imong paguban. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin. Among ikalipay ang pakigkuyog nimo nining panahona. Lord, ako nagaampo sa mga OFWs tibok nga kalibutan nga unta ikaw maluoy, magduaw, magapanalangin silang kamot uban sa ilang pamilya dinhi sa Pilipinas. Ilayo sila sa disgrasya, intensyon sa datang tao o bisan pa man nga makamatay nga mga balatian. Panalangini ang mga kadagkuan, tanang Adventistas tibok kalibutan. Salamat sa pagdungog sa among pagampo. Kini among ipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.
family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.